kinabuhi sa tao. Mangita ko tintalo. Naas mo sa idere kaya ako ni tintalo. Asa na ni? Asa na ni sila? Usa ka drug addict. Sige na. Kapisoy ning dauhan na. Kumaka na imong kinabuhi. Biding. Jangan kabur. May ding mag-addict no kay egahan kayo tag mga amigo. Bisa nang atong silingan mamigo na nato ni. Bisusugod ta kaniya to pero sa diha no nga nakita nako nga maayo aktibo nga akong lawas. Aktibo kayo. Asa na kayo? Pakita dito kauban. Siken sa pamay ako aning tintalo ni kalibutan na. Ako ang muguba sa kinabuhi sa tao. Aron ang tao walay kahayag ning kalibutan. Alam. Tagay pa pre. Kumaka na yung kinabuhi ito. Kaman. Ala ng asawa. Ipalit na gilimnon. Kana, ayaw pa to sa mga tao. Dahil ka pala hubog. Dahil ka pala hubog. Palainom lang ka. Iwan dong. Bahala ko ay bugas og sundan basta ano na Imperator Roy. Agay balay. Kada, tagay paday. Mientras walay nagmahal. Kinsa pa may kahari ning may kahayag ng kalibutan ha. Kundi, puro na lang kalngit-ngit ang matubang ng kalibutan ha. Akong gupon ang kinabuhi sa tao. Mientras naata diri sa kalibutan. Magkuyaw ta sa imperno. Usa ka sugaron. Kanda, tarik. Ana. Oh. Kamu di kusil. Ana. Oh. Kaisip sa Biya, inilog. Bahala ko irimit sa asawa. Basta ako na isukal, basin managhan eh. Ay, inilog, biya. Inilog, log. Biya. Apa? Irimit sa mga asawa. Basta ako na isukal. Asa naman ka, oy? Ganyan naman ko nangitan. Pedro! Allah na kasal. Din man ka! Diri na no. Anak mo ko. Grabe ni mo. Ay, ganyan. Kaanak ko na nila. Nagpati na yung taon ko doon. Nagsugal pa ka. Nabasin lang ko. May bayan ako ospital ni Rum. Nabasin ko. Pauli na yung Ala, sakto ka na. Ayaw mo ba to? Mintras buhay pa ta, magsugal ta. Adlo ka mga ibayad, may purpose. Pagkadindot ng kalibutan. Ako ang magharit ng kalibutan. Usa ka tao. Tisoy, o guwapo ba? Kana,
Tungkol pa ba? Pagpaot pangagi. Pahinos niyang babae. Nakaulat ba ang iyong Nagalig pa yan! Painti ra gina. Nabiyas painti karon makadakit nagduha ka babay. Tagsis ra gyud sila. Mao ka na inindot ning kalibutan ha. Pagtagbaw mintras buhi ka. Aron aduna ko'y kakuyog ning kalibutan ngadto sa impyerno. Mangita pa kong laing kakot doon. Akong linglahon ang mga katawhan. Aron sila, di mudol sa Ginoo. Kung una ko ang kinabuhi sa tao, ako'y nakatagiyaning kinabuhi. Mangita pa ko. Sana ni. Daghan dire. Kaya sa pala, ito ko na rin kinabutan. Mga bata, ayaw mo pagtuso yung kinikanan. Sakto na yung ibuhat. Internet, kutob, taglaw. Wala ka na eh. Wala! Unsa na na eh. Wala ni Kirik. Ay. Uday ako lagi uta. Na, gigudluulan ni Pin natin. 25 years na kining akong herbal. Mahilis naturally. Tungkol sa soso, mayom, arthritis, sakit sa atay, sakit sa tungkol, sakit sa ginabot. Kirik pa do. Kirik pa yun. Kana. Ayaw lang. 262-84-82. Akong usbon. Kontak 262-84-82. Sugat ka mo ka na ako. Kaya ako di mo sugat ninyo. Sugat apod ko. Kaya ako katultol. Sugat akong banda. Kung niya 26 na ako sa Tubigon Bohol. Kung niya 27 na ako sa Negros Occidental. Sugat ka mo ka na ako. Dagang salamat. Ang ka namang herbal nga digikan ako. Wana ko'y labot nga na. Kada sinya Lopez. Di may kauban na ayaw ka po patunto. Kana. Ayaw lagi natin. Ulan ka ni Papa Ben. Ayaw na na. Ayaw na na. Kaya ako na ng lukaton. Palakawa. Arumailhan. Umulakaw wag yun. Hala. Balik. Hala. Amo lang yung sikas ang bayad, bus. Naayo doon. Pero nakimpang ko. Kinsa pa may tintalo na ko ng kalibutan. Ako maghari ng kalibutan. Kinsa man yun. Hala. Butil ni sa shampoo. Ako ay isang mo. Kala, sakto na. Pagkakagwapa. Ano ma? Ay, salamat. Nakataog yung ko sa miski gabi. Allah! Makadatong na yung ko sa ulag. Kana, kakyot pa ng tao. Kinsama ay anaaling kalimutan. Ako maghari ng kalimutan. Dili. Usa ka babay. Diyos nun. Apan di bakira. Nagdapat yung Biblia. Arong itong buotan. Nang maritis pa. Kana. Kana. Unang pagsimba na yun ng marites. Di marites yung silingan. Kinsa may kahayag ng kalibutan. Tundili. Ako lamang maghari. Makita pa. Sane.
dili ako ang maghari ning kalibutan ha. Bisag kinsa kaninyo akong linglahon o tintalon, kamong mga batanon ayong pagto sa iyong ginikanan kay ang sala ako ni ikwintas aron siya dili maluwas sa matarong. Kinsa may makaluwas ning tawhana. Ang sala kung nakasala tinagid ka muugan o pirming tinagid ka nagapilit sa sala bisa kung saan pa mong pagbago kay ako ang nagdumala ng kalibutan na. Kinsa may kahayag ng kalibutan na kana pinirahay mo ayaw ka mo ayaw ang buntis. Di na kamumukang sa sala ako amo way makahayag ng kalibutan na kung pili ako ang kahayag ng kalibutan na. Kinsa pa may makalupit ka na ako. Sige ka, yawa! Pahawa! Ako kang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Kahangkay lunar sa pagbuba sa katauhan sa Diyos. Kayang balaan kasulatan na gaingon sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Ang yawa mianhi aron sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan si Jesus mianhi aron kita makabaton o kinabuhi nga madagayaon. Kini ko kaswa. Hawa!